Hello, mga friend. Yata karon sa kahaponon, kadi ani ako diri sa akong payag. Nagpanginhangin kay burn out lagi. Diri sa ubos sa gamot. Karon mga friend, maghisgot kita mahitungod sa creation. Creation mga friend. Ang nakabutang dito sa Bible, sa Genesis, nga diin ang kalibutan or ang naong sa yuta, ngit-ngit ug walay kahayag og naglutaw-lutaw kuno ang espiritu sa Dios nganha sa katubigan. Unya ang Ginoo, ang creator nga mao ang Dios nga gamhanan. Matod dinha sa Bible nga nagbuhat siya og adlaw. Ang iyang unang adlaw nga gibuhat walay ngalan nga Domingo, specific ni mula, kundi ginganlang na niya og unang adlaw. Gibuhat niya ang mga butang nga dunay ang kangit-ngit naghimo siya og kahayag, og ang katunga kahayag, og ang katunga kangit-ngit. Og hangtod miabot ato na lang nilaktodon mga friend, nagbuhat siya usab og gitawag og diha sa kangit-ngit adunay kahayag nga ginagdominar nga mao ang bulan ug mga bituon. Ug ang adlaw nga giingon karon niya nga mao kining adlaw nga kining mag-init. Unya pagkagabi mo mudugom pod. Unya sa diretso nga pagkasulti mga friend. Pag-abot sa ikapito ka adlaw, sa tanan niyang nabuhat, nahuman man gyud tanan. Unya ang istorya dito nga siya mipahulay sa ikapito ka adlaw. So, matod pa sa Bible, sa bag-o nga kung atong kanong ang Bible, kanang gitawag og ikapito ka adlaw kung sa English is Sabat. Wala ingna nga Sabat, wala mag-ingon nga kuan basta kay Sabat, adlaw nga igpapahulay, Sabat. O karon mga friend, ang pangutana, katong pagbuhat sa Dios sa pag-create or creation, wala may nakasubaybay nga mao kana ang gibuhat sa Dios. Unya adunay tinuod man gyud nga adunay adlaw ug adunay gabi ug adunay unang adlaw hangtod ning abot sa adlaw nga igpapahulay kapito ka adlaw. Ug karon mga friend, moadto ta sa gitawag og sa karon kining katawag og kalendaryo. Ato kining tin-awon kung kinsa ang nagbuhat sa kalendaryo. Atong basahon ang mga ebidensya din adunay nakasulat. Nagingon diri. The modern Gregorian calendar used worldwide today was introduced by the Pope Gregory XIII in 1582 to correct inaccuracies. The order Julian calendar, it was designed by astronomer Galileo. Muna mga friend, ang kalendaryo di ay mga friend, usa ka Santo Papa, matod pa sa mga Katoliko, Santo or Balaan, or Pope or Papa, Amahan, nga diin mong gingalan og si Gregory, Pope Gregory XIII in 1582. Siya dahil nag-plaster ni mga kaigsuunan, mga friend. To correct, matod pa, in order Julian calendar, it was designed by astronomer Galileo. Ang atong istadihan karon mga friend, atong
istoryahon or atong batbaton kung ang creation musibo ba sa karon sa gibuhat nga kalendaryo. Murag duda pud ko ani ba nga kay kadtugod nga panahon na kadtong time sa creation, wa pa may recorder adto, wa pa may magasulat. Sa time ni Moses, murag dugay pila na ay ka generation sa iyang mga katawhan nga iyang gisaligan unya sa panahon ni Moises, dugay-dugay na. Unya si Moises man mao nag-record aning Genesis. Ang pangutana ba, natuhog ba gyud ug nasakto ba gayud? Or unsa may timailhan nga nakorek ang creation og nag-coincide dito sa moderno karon nga mao ang kalendaryo. Or sa laktod na pagkasulti, kung mahitungod pa sa terminology namo sa survey, nag-coincide ba? Kaya di man na nimo ma-reading og dili mag-coincide ang gitawag og degree, minutes, or seconds. Mo na ang nalibganbod nako nga ang history sa Bible naka-coincide ba sa kalendaryo? Or nasibo ba gayod? Murag libog ko ani ba? Murag natahap ko. Unya, sa unang panahon, ang nagsulat ato nga sa pangawahi nga si Moises, pinakahuli siya usab or huli siya sa una nga mga gibuhat sa Dios nga mga tao. Mao na magsuon. Murag ang sa Bible naka-coincide ba nining panahon nga gibuhat ang kalendaryo sa year 1500. O sa Pope Gregory 13 siya ang nagbuhat. Kung pananglitan wala mag-coincide, wagi ayo. Wagi mahimo na to. Walay direksyon, walay clarix matud pa. So mga friend, kini ako ba, istorya man lang ni, wa man ko mag-ingon nga kuan. Og nining kahaponon, no, kay bahaponon na, murag alas 2 na hapit. Mag-ingon nilang kung God bless us all. And good afternoon. Thank you.